Gikulangan pa ang mga driver sa rollback sa presyo sa petrolyo nga gipatuman adlaw Martes alas 6 sa buntag, Abril 14, 2026. Gipaambit ni J. Paul Chuan, jeepney driver sa Davao City nga babati paghihapon nila ang kamahal sa presyo. Gumikan ana paghihapon kini sa usa ka gatos. Nay kay rasa mo ay tandoy dangar kila nya. Kulang jud kayo. Katong mga 80 ana okay ra. Gani malaumon siya nga unta mapadayon na ang pagnaog sa presyo sa petrolyo ug dili na kini mosaka pag-usab aron magpadayon gihapon ang ilang panginabuhian. Usa ka mahansab nga si Larry Boy Barredo, driver sa Route 6, ang mibutyaga nga kapait gihapon ang iyang nabati gumikan sa gamay nga kantidad nga mauli ngadto sa iyang pamilya. Ay, igor kita makapalit og sudan, 2 kilong bugas. Pahit mo kayo ron, Samtang nagadaginot gihapon ang mga driver sa pagpangita og pinakabarato nga gasolinahan sa rehiyon aron maka-avail sa mas ubos nga presyo. Sa karon, nagpadayon ang paglaom sa mga driver nga mas mapagaan ang ilang kahimtang pinaagi sa pagpaubos sa presyo sa petrolyo ug ubang palaliton. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak, RMN.